Daghan kayong salamat sa mga Subuanon. The people have spoken! Thank you so much, mga Subuanon. I'm so humble. Sa nahitabo karong gabi una, wala ko nagdahong ani, although nangajik ko. Kaya para ni sa atong kausaban o sa atong kausaban. Sorry ha, I'm speechless and overwhelmed sa mandate na gihatag sa mga Subuan mo na karong gabi una. And also my court team, thank you so much for all the help. And also ang solid Inday Sara nga na dili ka mga. Thank you guys.